What's up mga ka-Jamex? Welcome back na naman sa ating YouTube channel, ang pambansang Unsa Daw. So for today's video is ilaagta mo sa among dam beach. So sa amo rin ninyo madunggan ang beach. So dam rin ang halin dito, wala yung beach. So dam beach. So bago na to sugdan natong video. So nasa tay pang shoutout na mga important para sa ako. So mag-shoutout na ta. Pa-shoutout kang Ate Pops Lad. So siya ang pinakauna na nag-request na magpa-shoutout siya. So pa-shoutout kang Jansky. So pa-shoutout Jansky. Pa-shoutout pod kang Sara Takulod. So nakita na ako ni si Sara in person sa ila pag yung balay gabing dako. So nasya ko kay mas gwapa ba siya sa ako in person. Oh my God. So hi Sara. Pa-shoutout pod ko kang Angelo Calderon. So si Angelo na siya ano direct agaw sa Rosario. So crush na ako siya in person. My God. So pa-shoutout pod kang Joshua Garcia. Si Joshua Garcia ug si Pops Lab taga San Juan ni sila puro. So mo yun sila nag-request na magpa-shoutout sila, my God. So pa-shoutout pod kang Jaco James Sinungaya. Ko pa-shoutout kang Jaco. Hi Jaco. Thanks sa pag-comment. O pa-shoutout kang kang Ate Justin P. Abogatal. Hi Ate. So thank you kasi yung tanan sa nagpa-shoutout. So maraming salamat sa pag-comment. I hope na sa sunod na po na akong post unta daghan na unta mo kay karon gamayan na ako sa nag-comment. So akalipay na ko na naay ko ka pasaya ng mga tao na akong maano ilang mga ngalan. So daghan kay salamat kay nag-comment mo sa akong post. So unta sa sunod akong post daghan unta kay mo. So oh my God, kulban ko. So mo ato na ta sa dam, ato na si Bernie. So kita-kita na dito. Bye-bye. Bernie! So here guys, tsada kayang tubig, kinagbaha, oh my God. Ay, so, going at karon sa dam. Oh my God, tsada siya bayot, nagbaha, oh my God. Look, dati na agi. Ladlo kayo. Ano, oh my God. Ano siya, naputol siya nga. Pang what? Aray. Here guys, taas kini siya na dam. So, ato pa tayo itong side. Pero po, muna siyang kaukawan guys. Si Bernie! Wala ba? Ipasok-pasok yan! Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang Wala, dagan kinamaligo. Here. Without ambition, with a rolling stone Guys, going may dito sa pinakaubos. Dito may mag-una og kuan. Ipakita na mo sa inyo ang views sa dam namo. So, tsada ka maligo guys kay kay nang unsa hot dam. Bugo kay nagbaha. Buong ka. Wala ba dam? May nagbaha manggod ko sa kiulan gapon na. Ang gapon na. Gahapon na. God, So, dito ta karon pa sa awas guys.
ka-Jomex, tapos na po namin kayo na Tapos na kami nagpapakita ng so bisay lang humana na mo gisore sa among dam beach. So sa amora ninyo madunggan tong among beach ha. Dam ra gyud ni wala gyud beach. Sa amora gyud ninyo makita ng among dam beach. So mura to guys, dahil kay salamat ug unta na enjoy mo sa among pag sorry dani sa among dam beach. So mura to unta, don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more video. Bye bye.